Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Hain ko. Kamingaw inindapita. Oh, si Monica. Siya ka ng babaeng nagilag. Monica! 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 Monica, ayaw pagpalayo! Monica! Monica, ayaw! Sinanay man rin ang singgit. Nga naman ka? Kalain sa akong damgo. Pagkalain yun. Nay? Nay, ablihin ka ni putahan. Si Cheryl karon. Akong pahira ng akong luha. Nay! Nay, nausa ka man. Gidaman ka? Uwa, raday. Ni syakit manggod ka? Yun na, magkuha na kong tubig aron makainom ka. Salamat. Salamat. Sige. Mahimon ako ni mong biyaan din eh. Siguro ka, Nay? O lagi, og salamat. Wara to. Bunga ra tingali to sa akong kakapoy. Sige, biyan ko na ikaw. Cheryl, kung masayod ka sa kamatuoran, madawat mo ba ka, ha? Diyos ko, tabangiin taon ko. Janice! Janice! Pasaylo ako! Pasaylo ako sa akong pagpabaya ni mo! Janice! Ayaw ang baso lang imong kaugalingon, Carl. Really? Nga naman yun! Anong si Janice pa man? Ato lang dawaton, Janice Carl. naman. Ang atong mahimo mao nga pangitao na to mustisya sa iyang kamatayon. O pabayron ang nagbuhat sa ingon. Isaad ko ka na. Janice! Sige na. Ato na ipahimutang si Janice sa pumulyan ng doktor. Ano man na, Father? Ano nitugot man ang Diyos? May tabo ini. Ano? Janice! Janice! Husto na, Sister Cristal. Atong iampo sa Diyos nga unta, mopahaway sa kalinaw ang iyang kalang. Ginoo ko. Grabe naman po nga imong gitugot nga mahitabo kini. Asa ka man. Sister Stephanie, Ngano, Mother? nagasabot ko sa imong kahimtang ug isaad ko nga amo kang tabangan. Salamat. Salamat, Mother. Adios sa mong igsuon. O ginaot unta nga mabatunan mo ang pangulay na dayon. Hinaot pa unta.
Oh, si Sister Stephanie nagminatay. Unsa ka kung ako silang bulabugon? Tanaw na to, ni. Tanaw na to. Franco, Talahurong Martin, ikaw. ako. Ug nasayod ko sa imong ipangbuhat, dili pa lang dugay, Franco. O unya, anong say mo? Nakadayag ako sa imong kadautan, no, Franco. Oh, tinuod ka ba talahurong Martin? Tinuod ka na, Franco. Kung sa'y gusto mo. Akong puhagon kini mga tao ug mga madre nga naglubong sa ilang minatay. Diha ko bilib ni mo, Franco. Apan ayaw lang una ka nagbuhata. Kay dili pa panahon. Apan nga man? Tungod kay dili pa panahon. Nakasabot ka ba, Franco? Okay, nakasabot ko talahurong Martin. Focus na lang una sa imong plano. May tungod kang Doris. Ug kumani ana, kinahanglang mo adto ka sa akong naimutangan. Duna kita'y mainugdanong panakiskutan. Matuman talahurong Martin. Diya ka na, Franco. Ano mo pa daw na sa gawas sa mga tao gikan sa sementeryo. Mo palayo na ako. O sa San Agustin, adto ko mo diretso. O sugdan mo na ang imong kalbaryo, Padre Amaro Cervantes. O si plano mo karon, doktor? Wa pa ko masayod, Father. Gusto ko magpalinaw una. Buot na kong karon ang misteryo. Ngan nahitabo kini. Okay. Nasabdan ko ikaw. O sa akong bahin, padayon ako magampo, halag ka nimo. Pagmaligon, doktor. Pagmaligon kayo. Sige, biyaan ko na ikaw, Father. Excuse me. Oh, sige, doktor. Just take your time. Kung magkinahanglan ka na ako, feel free to text me. Salamat, Father. Hinautunta nga magbaligon ka, doktor. Kinuo ko. Liguna in taon si doktor sa kanunay. Hari o gisimba ka namo, labaw ni bisan kinsa. Pusa, dawata kining halad nga pag-ampo. Hagios Lucifer! Hagios! Hagios! Martin, akong alagad. Kalipay ko nga makita ka. Sa dili madugay, sa udugo no sab ang satanic levels kamahalan. Ang kasaulugan nga kinaham kayo ni Franco o ni bisan kinsa kaninyo kay ang maong kasaulugan ang tapuson man sa akto sa pakikilawas. Gusto ka, kamahalan, ug akong sugoon si Franco nga maoy mo andam ni ining tanan. Mayo kung mao ka na, Martin. Ug buot na ko nga ikaw ang mango sa maong ritual. Matuman, kamahalan. Adios, Martin! Ave Satani!
Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa karong nanimaho, murag kandila, og dunay kandila giguyod. Dele! Dele! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!